Kumusta kamuntanan? Hinaot po ang Diyos kanunay magauban kanato. So magtuon kita og gamay nga mga pangumusta. Ako na ning nasulti ninyo sa mga Ilocano. Ang akong asawa Ilocana pero dili ko report. Mayroon ko sa iya naimbag na aldaw. Kumusta? Or sa pag-adto na mo sa Espanya pila na katuig karon, moingon ako nga kumusta's tu? Kumo nato ni kumusta ka? Pag-adto na mo sa Israel, mangumusta, moingon silang shalom, peace be with you. And then sa mga estudyante nako sa tennis, mga encheck, moingon ko ni hao ma. So, and then, diri sa among lungsod, sa among syudad, ingon mi, what's up? And then sa Binisaya, kumusta ka? Mayong adlaw. So, kumusta kamong tanan? Hinaot pa unta nga ang Dios, kanunay magubang kanato. O magpasalamat usab ako sa mga kaila namo, kaila nako diri nga mitabang. O pasalamat usab ako sa mga taong mitabang dinha sa BJMP Gihulngan o sa BJMP Vallehermoso. Daghang salamat sa inyong pagtabang. So sa walay langay-langay, atong ihatag ang tanan sa atong Dios niining atong Bible study karon. Kay walay pulong dinhi sa kalibutan karon nga atong mahibaw-an kung unsay gitudlo ni Hesus ug kinsa man ni Hesus. Si Juan sa atong pagtuon miingon siya nga sa ngalan ni Hesus, sa atong pagtuo, pagsalig, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. So kinsa may dili gusto nga ang kinabuhi nato og madamlag nga makaubang kita sa atong Ginoong Jesucristo, makaadto ta sa langit. So mao ni usa ka reason kay sa kalibutan karon daghang mga balitang balita, daghang mga istorya, mga peke, mga fake. So atong tun-an karon. So atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 19. Apan atong ihatag karon sa atong Ginoo ang atong pagtuon. Amahan namong langitnon, daghan salamat sa panahon nga kami makatuon sa imong pulong, sa imong balaan nga pulong. Ginoo, wala kami mahimo, gawas kong ang Espiritu Santo magauban kanamo. Espiritu Santo magatultol kanamo. Ang Espiritu Santo mao'y mag-abri sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ginoo, naibalo ako nga kami daghang problema sa kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami concentrate sa among pagtuon karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Well, dool na kitang mahuman ang atong pagtuon sa sinulat ni Juan. Karon nata sa atong humanon ang Juan Kapitulo 19. Apan mag-review kita og gamay. Dili lang ang tanan, gikan sa 17, Kapitulo 17, ang buot na akong ipasabot, nga si Jesus, dito sila sa pinakakatapusan nga panihapon, communion. Ang gusto ni Jesus nga ang pagkaon, ang pag-inom niya nga ato ning himuon aron nga kita makahinumdom to remember sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Og iya pong gitudluan sila ang mga disipulo, kay ang mga disipulo mura og nag-away kung kinsa ang mahimong sikat nila sa gingharian ni Jesus. So si Jesus gitudluan sila og kanang giingon og servant leadership. Ang kung gusto ka mahimong pangulo, mahimo kinahanglan magpaubos ka. Mahimo kang sulugoon. Mao nay prinsipyo sa Christianity, mao nay prinsipyo nga gitudlo ni Jesus. Kung gusto ka magsikat, magpaubos ka. Magpahimo ka nga maayo kang sumusunod aron nga makita nga ikaw mahimo kang leader usab. So mao nay gitudlo ni Jesus. Kay mubiya naman siya sa kalibutan. So dili niya gusto nga ang mga disipulo magpasikat
kundi magpasakripisyo. Mao nay tinuod nga Kristiyanos magpaubos. So and then ato sa mga mahibawan nga gidakop si Jesus o si Judas milakaw na, gakuha siya daghang kang sundalo, mga 1,000 siguro or mga 600, o didto ilang nahibawan ang power sa atong Ginoong Jesucristo sa diyang gipangutana, kinsa may inyong gipangita? Ingon si Jesus, ako. Silang tanan nangatumba sa pulong lang sa atong Ginoong Jesucristo. So ayaw mo paglantaw og si Jesus walay power. Powerful siya. And then nagpadakop na siya kay mao magay plano. Gisunod niya ang plano sa Amahan. Sa wala pa gibuhat ang kalibutan, naanay plano nga maunihimo. So miingon siya karong adlaw, this is the time, mao na ni panahon. So gidakop si Jesus, and then giimbestigar siya ni sa nanggabiyo na, giimbestigar siya sa mga high priest, Caiaphas, Anas, giimbestigar sila. Ang investigasyon mo na giingon lutong Macau, or sa in English kangaroo court, murag luto na. And then kay gusto gyud nilang patyon ang atong Ginoong Jesucristo to fulfill the prophecy. Ang gitagna na nga si Jesus ihatag iyang kinabuhi. Apan dili man sila makahatag og desisyon nga patyon ang usa ka tawo. Ang gobernador si Pilato ang maka-decide lang. So gidala nila si Jesus ni Pilato og sa investigasyon ni Pilato, wala siya makita nga sayop nga angay nga patyon ang atong Ginoong Jesucristo. Apan wala siya bukog, wala siya kaisog nga mohatag og ti-eksakto nga desisyon. Desisyon nga matarong na influensya siya sa mga religious leaders nga basin og matanggal siya sa trabaho niya. Og sa dihang sa investigasyon ato sa mga mahinumduman nga gipredict na ni Jesus si San Pedro nga sa di pa mo tuktugaw ang manok, imo akong ilimod. So natuman gyud ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So bisan pa nga wala makakita si Pilato og sayop ni Jesus nga worthy of death, nga patyon siya, apan iyang gipalatigo. So atong makita nga ang latigo sa unang panahon naanay daghang mga bukog ug daghang mga puthaw, mga lansang nga latiguhon ka. So unsa may mahitabo nimo kung latigong kag 49 ka latigo? Ang imong panit makuha, matanggal. So gilatigo si Jesus, gipalatigo niya. Daghang samad ang atong Ginoong Jesucristo kung latigong kag 39 sa mga bukog. Nakuha na siya dugo, kulang siya tulog, o nakadesisyon na. Maunay gisakripisyo ni Jesus sa imuha o sa akong sala. So and then may desisyon na si Pilato. Wala siya nahimo, wala siya bisan ang iyang asawa miingon nga, hey, nagdamgo ako may tungod ni anang tawhana. Ayaw pagdesisyon o nga patyon siya. Apan talawan si Gobernador Pilato. So nagmilingkod siya sa usa ka lingkuranan nga naghatag siya desisyon nga patyon ang atong Ginoong Jesucristo. Apan ang atong Ginoong Jesucristo mubalik, siya ang maghatag og desisyon sa imuha og sa akoa. Misalig ba kaniya o wala? Misalig ba ka sa imong relihiyon o misalig ka sa atong Ginoong Jesucristo? Mubalik siya mahimong judge. So moadto na kita sa, and then gilansang
Okay, mo ato ta sa versikulo 17 mo review ta gamay o migula migula si sa pagdesisyon niya. Migula siya og nagdesisyon na siya nga patyon si Jesus. O gidala nila si Jesus sa usa ka lugar nga place of the skull sa Calavera, di ba? Di namatay Calavera. Didto gilansang ang atong Ginoong Hesukristo sa lugar sa mga Calavera. Sa among pag-adto dito murag na ay bukid na ay pangpang nga murag Calavera o duol po dito dinhay garden, and then dinhay murag bangag, dako kay bangag nga didto gilubong ang atong Ginoong Hesukristo. And then moadto kita sa 28. Guys, naana mo dinha sa kapitulo 19, chapter 9, versikulo 28. Ang pagkamatay ni Jesus. Human niini si Jesus gilansang na sa cross. Nasayod nga ang tanan natuman na aron pagtuman sa kasulatan, miingon si Jesus, giuhaw ako. Ato sang tan-awon ang unsay nahitabuan ni ang magsusulat nga si Matthew, Marcos, Lucas ug si Juan. Dito atong makita ang mga 7 nga katapusang pagsulti ni Jesus. Sa wala pa siya mamatay. Okay. Ang una niyang gisulti, miingon siya, Amahan, sa wala pa gid siya mamatay. 7 ka palabras, sumiingon siya, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gihimo. Imagine, sa dihang siya gilansang sa cross, ang iyang gihimo, ang iyang gisulti, pasaylua sila, wala sila kahibalo sa ilang gihimo. Kung ikaw o ako gilansang sa cross, nga walay sala, muingon ba ka pasaylua sila? Siguro masuko kita gusto bisag unsa siguro itong isulti. Nga kamo mga buang mo, mga tarantado mo gusto, wala ko'y sala. Hinaot po nga maigo mo sa kilat. Hinaot po nga kamo maligsan og pison or maligsan og tartanilya or maligsan og hubog nga nagbisikleta. Masuko siguro ka mo na ingon. Apan ang atong Ginoong Hesukristo miingon siya, pasaylua sila. Tan-awa ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Walay kalagot. Kundi miingon siya, pasaylua sila. Makaingon ba ka ni ana sa imong mga kaaway? Pasaylua sila. And then, ang sunod niya giingon, karong adlaw, muuban ka kanako sa dito sa langit. Nganong misulti man siya niini? Kay kining duha ka mga preso, mga kawatan, ambot og unsay ilang mga gihimo, gilansang usab sila sa cross. Ang usa na sa tuo, sa wala sa atong Ginoong Hesukristo. Ang usa, wala gid mo salig ni Jesus. Gitamay niya ang atong Ginoong Hesukristo. Apan ang usa, miingon siya, kung muadto ka na sa imong gingharian, palihog iuban nimo ko. Mao ni gisulti ni Jesus. Ikaduha, miingon siya, karong adlaw muuban ka kanako. Muuban ka kanako sa paraiso. Naay gisaad si Jesus, misad usab sa imuha ug sa ako, kung kita musalig kaniya. Muuban, magpreparar si Jesus sa lugar alang kanato. And then, paghuman dito, nakita niya ang iyang inahan si Maria. 4 ka babae ang nagpabilin sa paglansang ni Jesus. 4 ka babae ug si Juan ang nagsulat
niini. Hain naman sila si Pedro, San Pedro. Saan naman sila mga disipulo, si Matthew, Marcos, ang uban, nawala na sila. Upat ka babay, o si Juan. Dinhi nakita ni Jesus ang iyang inahan, si Maria. And then, miingon siya, iyang gitugyan ang iyang inahan. Tanawa, miingon siya, babay, tanawa ang imong anak. Pero kining babay, sa ilaha, sagrado ni, dako ning respetar. Mura ni siya, madam, or ma'am, madam, tanaw ang imong anak. O mingon pod ang anak, mingon pod si Jesus, tanawa ang imong inahan. Iyang giinan si Juan, tanawa ang imong inahan. Murag gi-intrigar ni Jesus ang kalagayan or ang kinabuhi ni Maria didto ni Juan. Kay tingali si Jose patay na, ug ato usab nga mahibaw-an nga ang iyang mga igsoon ni Jesus na siya mga igsong lalaki ug babae, wala gid mo salig sa atong Ginoong Hesukristo, wala mo adto didto. Apan pagkahuman na pod misalig na sila. So gi-intrigar ni Jesus ang iyang inahan ni Juan, tagda ang akong inahan. And then pagkahuman na miingon siya, amahan, nganong imo kong gisalikway, nganong imo kong gibiyaan at this time. And then ang sunod, miingon siya, nauhaw ako. And then miingon siya, natapos na. And then katong famous kayo bantugan nga miingon siya, natapos na ang tanan. Sa sinultian sa Grego miingon siya, tetelestai. Ayaw ninyo nagkalimta, tetelestai. But ipasabot, natapos na ang tanan, nabayran na ang imuha ug akong sala. Fully paid. Ang utang ginabayran na, miingon si Jesus, nabayran ang tanan. Dili na kinahanglan nga magsunog pa kita og daghang mga kalabaw siguro sa anong panahon, mga baka, mga karnero aron ihalad. Wala na ihalad, kundi kay gihalad naman ni Jesus ang iyang kinabuhi. Siya ang pinaka-perfect, walay sala nga halad. Insya natapos na, tetelestai, natapos na ang tanan. And then at the end, mingon siya, amahan akong ihatag ang akong espiritu o ang atong Ginoong Hesukristo namatay. So, gibayran ni Jesus ang imong sala o ang akong sala. Ang imong sala o akong sala, gilansang uban ni Jesus didto sa cross. Ug iyang gihatag ang iyang pagkamatarong dinhi kanato. So, hatagan ninyo nagbili. Nahibalo mo usahay, daghang mga tao nga dili mura og nalimtan na nila kung unsa ka bugat ang gihimo ni Jesus, unsa ka importante kaayo ang cross. Kay kadaghanan mga tao, daghang mga tao nga naay cross sa ilang neck o sige ta makakita og simbahan nga adunay cross. Kada adlaw mo nakita nato ng cross, murag wala na importante. Dili na importansya kaayo nato. Familiar na sa China ang mga simbahan sa Kristyanismo gikuha nilang cross. Sa ubang lugar sa mga Arabo dili pwede nga naay cross. Dili pwede adunay mga Kristiyanos. Dinis ato murag ordinaryo na lang. Pero ayaw ninyo pagtuo nga ordinaryo ang cross. Kay didto gilansang ang atong Ginoong Hesukristo, gibayran niya. Unsa may paglantaw ninyo sa mga tao nga
kung adlaw sa mga kanang mga Biyernes Santo nga naay magpalansang sa cross, naay magpasan og cross. Naabay tawo nga worthy nga himuon niya ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Naabay tawo din nga walay sala, gihalad na ang tanan, wala nay taong magpalansang sa cross. Kay dili sila worthy. Kay naa sila yung mga sala. So unsa pa paglantaw ninyo nga sundo nila si Jesus? May mga sala man sila. Dapat kinahanglan yun nga walay tao nga magpasan sa cross. Kay gipasan na ni Jesus ang atong mga kasalanan dito sa Kalbaryo. Okay. And then, Kapitulo 19, versikulo 31. Guys, naanamba mo din ha. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis or batiis sa mga tawo nga gilansang sa cross ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Hipokrito sila. Abi nila relihiyoso sila gusto, espirituhanon sila nga walay mga taong gipatay nila nga naagyapon sa cross sa adlawng ilang igpapahulay. Hipokrito. Gipatay nila ang Ginoo. O versikulo 32, mangutana kita, balion ang batiis or bitiis unsa man ni? Kay bulo ba mo sa karaan nga tugon fulfillment ni gitagna na ni nga ang Ginoo walay bukog nga mabali. So nganong balion man? Mangutana kita, nganong balion man? Ang purpose, ang tuyo nga balion para nga dali lang mamatay na ang gilansang dito sa cross. Dali lang kay di na makaginhawa. So paglantaw nila ni Jesus, gi-inspection nila, patay na si Jesus. Alam mong gihimo nila, giduslak na lang si Jesus. O ang duha ka priso gibalian nila aron nga maglisod na ginhawa o mamatay na. Verse 32, busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa cross uban kang Hesus. 33, apan sa pagduol nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang batiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa ka mga sundalo ang kilid ni Hesus. Og diha mi buhagay ang dugo og tubig. Daghang explanation ani nganong nga naay tubig. Verse 35, ang mga tawo nakakita ni ining hitabua. Ang tawo, utro na ko, verse 35, ang tawo nga nakakita ni ining hitabua nagpamatuod ni ini aron motuo usab kamo og ako. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti og nahitabo siya ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Mao ni gisulti ni Juan, ang tawo nga nakakita. Mingon si Juan, nakakita ako sa nahitabo gyud sa kinabuhi ni Jesus nga siya gilansang sa cross. Daghang mga tawo karon nga dili mutuo nga si Jesus gilansang sa cross. Mga Muslim dili na mutuo. Mingon sila gilipat lang mo. Dili gyud tinuod kadtong nagpasan sa cross. Dili to si Jesus, lain to. Ang uban pod mo ingon nga si Jesus dili man na tao. Espirituhanon. So wala gyud to gilansang.
apan si Juan kining magsusulat. Dili ba sa paglansang ni Jesus sa Kalbaryo, 4 ka babae ug 1 ka lalaki, si Juan ang apostoles. Ang uban na nalaga na. So kini si Juan miingon gini siya. Insa ang tawo nga nakakita niining hitabua nagpamatuod niini aron mutuo sab kamo. Miingon siya tinuod ang iyang gisulti. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. 37, ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, kasulatan gikan sa karaan nga tugon. Ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Nakasulat na ni di ay mga 5 or 600 years before the birth of Jesus. So wala pa natawo si Jesus, nasulat na ning tanan. 38, gilubong si Jesus. Human ini si Jose nga taga Arimatea, dili ni si Jose ang bana ni Maria, si Jose nga taga Arimatea. Daghang Jose sa unang panahon, daghang Maria sa unang panahon. Si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago lamang. Kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato busa miadto si Jose ug gikuha niya ang lawas ni Jesus. Usa ka tawo nga nahigugma sa atong Ginoong Jesucristo. Miadto gid siya ni Pilato para kuhaon niya. Sa ubang mga writings sa Matthew, Marcos, Luke, iya haning lubong sa mga pamilya nila ni nga gipakalot sa daplin sa pangpang. Wala pa gyud bukog una nga gilubong si Jesus didto. And then verse 39, og si Nicodemo, o kinsa man si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa niya na kagabi sa atong pagtuon sa kapitulo 3 sa atong mahibawan si Nicodemus. And then mikuyog kaniya o otro na ako verse 39, og si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa niya na kagabi, mikuyog kaniya dala ang sinagol nga erba, mga mira og sabila nga ang kadaghanon mukabot og 50 ka kilo. Atong mahinumduman si Nicodemo. Miadto siya, interesado siya kung kinsa man gyud ni si Jesus. And then siya, member siya sa Sanhedrin. Member siya sa mga ruling body. Member siya sa ilang Korte Suprema. Nahadlok siya, sumiadto siya ni Jesus sa gabi. Usa ka gabi. And then mayroong naay usa ka pulong nga importante kaayo nga gusto kong mahibaw-an gyud nimo. Nangutana siya ni Jesus, unsa man nga siya makaadunay kinabuhi nga walay katapusan. Ikaw gusto ka, ako gusto usab ako mahibaw-an. Kabalo ka unsay gisulti ni Jesus? Kinahanglan matawo ka pag-usab. Mao giingon ni Jesus sa in English, born again. Nahibalo ako nga daghang mga taong moingon, kanang usa ka relihiyon, born again. Born again, dili usa ka relihiyon. Ang misulti ana ang atong Ginoo si Jesucristo. Kinahanglan magpakatawo ka pag-usab. Kay kini si Nicodemo, mituo siya nga ang iyang relihiyon maoy makapahatag niya kinabuhi nga walay katapusan, makaluwas niya. Dili ang sitwasyon sa iyang kasing-kasing. Ang gusto ni Jesus, dili ang relihiyon, kundi unsa may sulod sa imong kasing-kasing. Yun siya kinahanglan magbago imong kasing-kasing. Kini karon ikaw ug ako, unsa man nato pagbago sa atong kasing-kasing. Malimpyuhan lang nato ang atong kasing-kasing mabago kung kita mosalig og mutuo sa gihimo didto ni Jesus sa Kalbaryo. Nga sa iyang pagpakamatay dito ang atong sala malimpyuhan. Mutuo ka ba? Musalig ka ba nga ang imong sala nalimpyuhan?
mao nay born again, nga mutuo ka nga ikaw makasasala o ikaw dili makapasaylo sa imong sala, ikaw dili makapalimpyo sa imong sala, ang atong Ginoong Kristo lang. Nga atong kinabuhi ihatag ni Hesus na bag-o imong kinabuhi. Ang imong paglantaw sa kinabuhi dili na yutan-on kundi langit nun. Mao imong pinaka-priority, prioridad sa imong kinabuhi. Mao na born again. So gusto kong mahibaw nimo unsa nay born again. Dili na relihiyon. Si Jesus ang gasulti og born again. Hinumdumin ninyo na. Hinumdumin ninyo na. 40, and then 41, may usa ka tanaman dito sa dapit sa diing gilansang si Jesus. O sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pa gayud kalubngi. Sa among pag-adto sa Jerusalem, among nakita ni. Verse 42, og kay adlaw man kato sa pagpangandam, pangandam para sa pagsimba sa Sabado, magsugod sila og Friday. Mangandam na sila, ug dool naman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. So dinhi nahuman ang kapitulo 19, kapitulo 19. Unsa may inyong paglantaw sa atong Ginoong Kristo? Ordinary ba siya nga tao? O anak siya sa Dios? Membro siya sa Trinity? Adunay usalang ang Ginoo, pero tulo ka persona, amahan nga Ginoo, anak nga Ginoo, ug Espiritu Santo nga Ginoo nga musulod sa atong kasing-kasing. Tulo ka persona apan usalang ang Ginoo. Ang gihimo ni Jesus, miingon si Juan, na kung kita musalig, mutuo, mosandig ni Kristo sa iyang gibuhat dito sa Kalbaryo, makatilaw kita og kinabuhi nga walay katapusan. Dili ba mo nay maayong balita sa kalibutan karon, daghang problema, daghang patay dito sa Ukraine, dito sa Africa, mga tao sa Nigeria, daghang mga taong gipamatay. Dito sa Israel karon, daghang mga taong nangamatay. Ang maayong balita, someday, pagbalik sa atong Ginoong Kristo, wala na ng mga problema ingon ana. Kay siya ang maghari sa kalibutan. So, ang pangutana, unsa may inyong himuon ni Jesus? Kamo lang ang makahatag og desisyon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Kay bisag unsa pay among himuon aron nga kami mapasaylo, nga kami makadul kanimo, wala kami mahimo kundili sa amo lang pagtuo ug pagsalig sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Ginoo, daghang salamat sa dako kaayo nimong gugma. Daghang salamat sa imong gisaad nga miingon kang, for God so loved the world that He gave His only Son, that those who ever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Kay gihatag sa Dios ang iyang bugtong nga anak, aron nga sa atong pagsalig, pagtuo kaniya, aduna kitay kinabuhi nga walay katapusan. Amen.